Hello mga lumon, mayong adlaw sa inyong kanandiha. So salamat kay sa Ginoo kay gihatag ang tagmayong panlawas aron makasiro sa mga video dahil sa mga limbot na kaliguanan diri. So pagkuta mo sa itong video mga lumon, into sa takadali. Tara. Never really know what's going on. Look at me so Salan highway ni siya mga lumon, anya ka na siya diha padulong na og kidapawan. I-share na ko sa inyo karon na video mga lumon, Iman River ni siya, new discover diri ah. Siya mga lumon kay dali ra tultulon kay sa kanto ani na ay nakapaskin na signboard diri na Barangay Iman unya na eskwelahan ani tapad. So dali ra kay ni tultulon. Mauli siya mga lumon ang eskwelahan diri na ingon ako sa inyo na makita mismo diri sa kanto. So diha ata mo sulod mga lumon. Diretso-diretso ra na mga lumon iya sa unahan ana na ay pasimang na dala na rapro. Gikan diri pawala na siya. So sulod dayon mo diretso dito ah. Kani di ay siya nasapa mga lumon, gina-construct pa ni siya aron himuon nila og resort. So, wala pa kayo na siya na ilhan na sapa diri sa Iman. Mauna ni ang ingon ako na sudlonon, pawala na raprod ni siya na dalan. Na ay porsyon na aksyon og subida diha. Dayon bahada inigkahuman mao na ang area mga lumon sa Iman River. Ni ay nag-guide sa mga padulong sa Iman River. Dili na to kailan no pero iyaha jud ming isabayan aron lang ma-vlog ning lugar diri ah. Ludo ko sa imuhang kamaayo lumon. Di part salamat part. Nani ang area diri nila mga lumon. So naate makita na tindahan. Unya mao na ni ang ilahang sapa na di na trabaho pa hantod karon aron himuon nilang resort. Ni siya diri banda mga lumon wala pa ni siya ginapliguan diri kay ginatrabaho pa ni hantod karon. 15 feet ang kalalumaan ni mga lumon. So bawal jud diri labi na mga bata. Maunang naay nagabantay diri pirmi kay basig nay bata mo adto diha malumos ba. Pajoy motor diri magwasing na siya mga lumon. So puhon og mahuman na ni siya nindot jud diri mga lumon kay dako kayo ang lugar. So naa may nangaligo diri sa unahan. Pero gamay lang kay dili pa man ni iladugod. Kita ninyo mga lumon dito sa unahan na inangaligo dito. Kana sila taga diri ara na. Indot jud kaayo mga lumon kung maligo ta og mga ingon ani kanang sapa bitaw kay makawala sa stress ba. Unya layo ta sa mga problema bitaw kay sige latag enjoy ba. Apay bakko diri ang mga lumon no sige pagtrabaho. Yun nato na gusto jud nila i-develop ning lugar diri aron daghan mga turista na makaadto diri Puhon balik ta diri og human na og develop ang area. Mauna ni siya tong ingon ako sa inyo ha mga lumo na 15 feet ang kalalom. Ako ang giduol aron madulitan og video. Aron pud makita ninyo og kanang duol kaayo. Kunindot jud kaayo mga lumon linaw kay ang tubig. Murag wala jud ta makaligo mga lumon kay gibawalan man nila. So bawi lang ta puhon kung mahumanan ni nila. Kay daghan pa manggod sila buhaton diri aron manindot ang ilahang resort. Aron po dili daw magmahay ang mga dayuhan kung mongadto diri Balo jud baya ta mga lumon ang atuang adtuan basta mga ligo ka ng kanindot man jud sa view sa lugar nang mao na ang ilahang ginapang-agpas na buluhaton diri Hanto diri na lang akong video mga lumon. Paki-comment, like, share ug paki-subscribe na lang pod amping mo kanunay. Bye-bye.